Mga igsuon, mayong adlaw kanatong tanan. Adunay usa ka pangutana, ngano man daw si Mama Mary gitawag man og bag-ong Eva, the new Eve, no? So, ang tubag nato na ng mga igsuon, si Santa Maria nahimong bag-ong Eva tungod kay si Kristo mauman ang bag-ong Adan sumala sa unang Korinto 15 versikulo 45. Ang mga church fathers sama ni Saint Justin Martyr ingon man si Saint Ireneo mihatag og parallel nga mayngon nato nga study about nining duha. Kung atong basihan, si Eva berhen sa sinugdanan sa Eden, no? Si Santa Maria usab berhen sumala sa Lucas 1:27. Si Eva niingon og oo sa bitin nga mao'y hinungdan nga nahugno ta sa pagpakasala sumala sa Genesis 3:6. Sa New Testament, si Santa Maria usab mihatag sa iyang oo ngadto sa anghel nga mo'y hinungdan nga may sulod ang grasya gitawag ni og the fiat, no? Ato mabasa diya sa Lucas 1:38. Pinaagi ni Eva gidala ang sala ug ang kamatayon ngadto sa tibuok kalibutan. Apan pinaagi ni Santa Maria nadala ang grasya ug ang kinabuhi ngadto sa tibuok kalibutan pinaagi sa iyang ah, pagtuman sa kabubuton sa Dios. So si Eva inahan sa tanang buhi physically sumala sa Genesis 3:20. Si Santa Maria inahan sa tanang buhi spiritually sumala sa Juan 19:26 ngadto sa 27. Sa diyang si Kristo miingon, babay, ania ang imong anak, ania ang imong inahan. So mo ni ang mga logic nga gikuha sa mga church fathers, mga igsoon. Niingon si Saint Ireneo niadtong 180 AD. Niingon siya nga tungod ni Eva nga mao'y hinungdan nga misulod ang kamatayon sa tibuok kalibutan tungod sa iyang pagkamasupakon o sa iyang pagsupak, ang kinabuhi usab misulod sa kalibutan tungod sa pagkamasinugtanon ni Santa Maria. So pagkaniduta mga igsoon, no? So mo na nga ang atong basihanan, si Santa Maria the new Eve, ingon nga si Kristo mao ang bag-o nga Adan. Atong mabasa usab diya sa Genesis 3:15, the proto-evangelium nga nag-ingon, I will put enmity between you and the woman and between you, your offspring and hers. He will crush your head, no? So tin-aw kayo nga kining gisukutan dinhi nga babay walay lain mao si Santa Maria. Mao man gani nga sa Juan 2:4 naay mga protestante mingon nga, uy, si Maria wa man gitahod ni Jesus kay nagbabay man. Ang pagtawag diri ni Jesus og babae sa Juan 2:4 pagpamatuod nga ang gisgutan sa Genesis 3:15 mao gayud si Santa Maria hangtod sa pinadayag 12:1 ngadto sa 17 nga wa gyud matatsa sa yawa. So man ato ang simple ug hamgo nga tubag hinaot nga aduna tay nakatunan. God bless ug Ave Maria.